Sayra natin. Matag semana na lang na ay mag-trending o mausong ang managlahing trip sa social media. Doon ay mga challenge online o kahamusikat ng mga mobile applications o games. Pero karong panahon na, nakamatikod ba mo nga sa pag-scroll ninyo sa inyong social media accounts? Sagad sa mga nakapost, mga litrato sa mga higala ninyo nga nag-transform ngadto sa opposite sex. Tungod ka na sa gikalingawan nga face app o sa ka-smartphone application kung asa ang babae pwedeng mahimong lalaki o ang lalaki pwede nga mamahimong babae sa picture. Busa dagan ang nahingang ha. Dagan sa bang na-curious kung unsa ba ilang dagway kung lahi ang ilang gender. Sa mga gustong magpa-baby face dihang aside, na ay feature nga mubata ang imong itsura. O katong interesado sa ilang dagway inigtigulang nila, na asay option sa naiskutang mobile app. Busa, wala nagpaulahi ang atong mga kapamilya sa ilang face-up entry. Sama na lang ni Lady Bam, Rovic Quasito, DJ Kokoy Martin, DJ Cardo Cupido, o ang komedyante nga si Lady Morgana. Usa sa mga migamit sa app si Carl Daniel Ganal. Gawas nga nalingaw siya sa app, nahibawaan sab niya kung unsa bang itsura kung nahimo siyang babae. What I like about the application is that it feeds my curiosity. Like, sometimes mag-wonder ko kung unsa ang akong itsura if I was born female. And also, naapoy features ng app aside from gender transformation nga iyang i-transform imong itsura years from now. Like the old you, naapoy the young you. Pero, curious na ba mo kung unsa ang mamahimong itsura sa mga iladong personalidad kung matransform na sa face app? Kini ang wala gipalampas sa ubang mga netizens kay gibuhatan sab nila og entry ang mga iladong personalidad. Tuig 2017 diyang gi-launch ang face app sa usa ka Russian company. Pero niadtong 2019, miani kini og kritisismo tungod sa privacy issue. Base sa usa ka article sa The Washington Post niadtong 2019, daghang privacy advocates ang wala makauyon niini sanglit sumala pa gina-download sa app ang tibok photo album sa usa ka user o ginapadala sa Russian government. Pero gitubag mismo sa CEO sa app nga si Yaroslav Goncharov nga ang mga submitted photos lang ang ginagamit alang sa editing functionality sa app. Dili sab magdugay ang mga photos nga gisubmit sa user sa ilang server kay ginadelete nila kini human ang 48 hours ug walay access ang Russian government sa mga pictures sa app. Apan importante gihapon nga mamahimot ang responsable sa paggamit sa atong smartphone, pag-download og apps ug sa pagsulod sa mga websites. Kay basin magbutang kini og peligro kanato, mas maayong mag-research una o hibaloon ang mga gina-access sa internet. Pero kung safe man gamiton, hala, selfie na ug malingaw sa managlahing mobile apps. Ayan mga kapamilya, no, ibalik na lang ni og kauso, 2017 pa ni siya, naka-download pa ko ani nga app da dati, og karon ibalik na sab siya. Syempre dagag na lingaw ani, pasalamatan lang sab nako atong mga friends na ko nga nag-send sila mga face app photos, and syempre sa mga technical staff ko na to nga nagpadala sab sa ilang mga photos nga nindot kaayo mga transformation. Nakatry ba ka ani Ryan? Ako nakatry ko, pero wala na ko gi-post sa social media kay kung basing mapaulawan pa akong kaugalingan, di ba? Kung bantog lang nga, familiar itong mga nakita na ko dito sa TV, no? Ng mga itsura, ng mga kaubanan dito na to, di ba? Murag, may pagbabae na. Ikaw, Chas, kamusta mo yung experience na nga paggamit sa face app? So last 2017 pa ko last nakagamit, and karon lang kagabi nag-download ko ato para ma-try lang gin ako, and matanawan ako ang features para kabalo po ko sa akong isulan, and then pag-try na ako nalingaw man sad ko, pero may na lang di ay kay babae ko, dili ko ang ngayon nga malalaki ko sa akong picture kagabi. Para di ay gin ako ang itsura ato, pero kaya siya makaligaw ang app, no? Pero mga kapamilya, pa inumdum lang yun nga pag ambenta kanunay sa mga gina-download ng mga apps, so sayron din nato mga terms and conditions ani.